Tudlo ata mo ang saan pag-anselyo o flower, small flower. Yan siya. Ang una natong buhaton is magkuha ta og yarn. Ang gigamit na ko nga yarn is scrap yarns lang ni siya, guys. Okay. Pero ang gigamit na ko ani nga flower is Monaco thread. Single pull nga Monaco thread. Single pull lang siya. So double pull is kani siyang duha ka end mo atong idikit. Pero sa kani nga flower single pull ra ni. Mo ni siya ang gigamit nako, guys. So ang natong buhaton is magkuan tag magic ring. Magic ring. Maghimo tag magic ring. This one. Okay. Get our hook. Then sulod na to. Ano siya ang magic ring? Magic ring is adjustable circle. Okay. Maghimo ta og sa atong first row magkadina ta og duha. Sulod sa atong ring or sa circle maghimo ta og double crochet. 4 double crochet. So I think pwede rag 4, 5 or basta kung gusto mo dagko ang iyang petals. Pero I prefer nga maghimo lang ko og 4 ka double crochet inside sa atong magic ring. Sa sulod sa magic ring. 1 2 3 and 4. Okay. Nanatay 4 ka double crochet inside sa atong magic ring. Okay. Para mahuman na to atong first petals kadi nagduha onya slip stitch. Sulod ra gyapon sa ring. Mao ni siya ang atong first petal. Then sa ikaduha nga petals same process ra giunsa nato pag-start diri. Mao sad ang atong buhaton sa second petals. Kadina og duha. Unya double crochet ta og upat. Balik lang. Okay. Double crochet ta og upat. So nanatay usa 1 2 3 and 4. Dayon to finish kadina og duha. Then slip stitch. Mao ni siya. Nanatay duha ka petals. Dayon maghimo na puta sa atong ikatulo. Kadina duha. Double crochet 4 1 2 3 and 4. Yan. Kadina og duha. Slip stitch.
mao ni siya ang forma guys. Nanatay tulo ka petals. So para makompleto na to ang atong flower, ato pa ni siyang dugangan og duha ka petals para natay 5 petals sa atong magic ring. Balik-balik lang ang proseso. So kadinag duha na kadinag duha, double crochet og upat. Lock na to siya. Okay. Ayun, para adjust lang nato ning kadakon sa lingin diri sa tunga, ato lang bitad ang kaning end sa likod. Okay, na-close na nato ang atong circle. Mo na ni siya guys. Mana? We have already a flower. This one. So, daghang salamat guys sa pagtan-aw. O hinaut pa unta nga safety lang ta kanunay, and God bless. Bye bye.